Tawa din eh. Sa ngita ang sport sa niyo. Pasingot ba? Sa isog ha. Asa man gabay? Hindi, ngita ang sport rin. Naman, isog ha? Dili ko musukol mo bay. Ay, naman nun ako. Ay, naman nun. Kaya isugi ko ron. Ngita lang yung sports ikaw. Kasi brata pamilya. Imong dugo, ako sang dugo. Yati rin mo kayo. Sige, maom ka na mo ha. Ari lang ko na, ngita ko diri. Sige bay. Taya na eh. Oy! Kisa isog ya! Kisa isog ya! Ako! Isog ko! Gago! Ah, ikaw, isog! Reo! Reo! Diri! Reo! Diri! Kaya na! Tas magdal! Run. Oh, dagan magigito bay. Ingin sa isog. Isog ko na siya ko na pero nidagan. Oy, nidagan, bayot. Ano siya isot? Wata sa kunya! Libang isa ko! Unyara ka! An hour later. Patay ka na ko ron! Oh, taya! Kisabi yung isog ya! Ikaw to? Ikaw to? Taya!